daghan kay tag mapupo nga mga pagtulunan sa unang pagbasa, apil na sa atong tubag sa Salmo. Ganahan lang kong musugod sa akong pamalandong niining atong tubag sa Salmo. Unsa gito itong tubag? Unsa to? Taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Lingay mong tupad ina mutuo ka nga ni aron ang Ginoo sa atong taliwala. Ina kun naa nato ang Ginoo ug mutuo kita ana nga naa siya sa atong taliwala, niya siya may labing gamhanan sa tanan kaning gi-describe sa awit ni Maria, gisayunan kaanig unsa ni kagamhanan ning Ginoo. Matod pa diri nga gabuhat og dagkong mga butang ang Ginoo, niya iyang gipukan ang mga gamhanan sikan sa ilang trono, gituboy ang mga mapaubsanon, gibusog ang mga gutom, gipapahawa nga way dala ang mga dato. Ingon ana ka gamhanan ning atong Ginoo, unyag naa siya sa atong taliwala, mahadlok pa ka dili na. Ilingay mong tupad inanaa pa karoy gikahadlokan. Oh, daghan kay tagkahadlok. Mao nang masangko lang hinuon ta anang tuo-tuo tungod anang atong kahadlok. Bisag unsa na lay atong gipapilit sa atong bungbong, gipang sablig, gipang unsa pa na diha tungod sa atong kahadlok. Hadlok, kahadlok. Dili kahadlok ang gibati ni Maria. Tungod kay ang Ginoo naas iyang taliwala. Hayman ang Ginoo, unsa may taliwala nato ang atong kasing-kasing, ang sentro sa atong kinabuhi. Mao na si Maria, iya yung giingon diri pagsulti, paghumagdaig ni Isabel kaniya nga, bulahan ka sa tanang mga babae, ikaw ang inahan sa Ginoo, ngano kaha nga miduaw manako ang inahan sa Ginoo. Mo na ang atong maghimaya ka Maria, inspired by the Holy Spirit ana si Isabel pagsulti niya ana. Pero unsay tubag ni Maria? Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang iyang gihisgutan mao ang iyang kalipay tungod kay naas iyang kasing-kasing, naas iyang kalag ang Ginoo. Pagkaninduta. Pero unsa may kahimtang ni Maria? Pobre, way kwarta, wa gani formal education, hasta gani ang iyang gianak nga iya gitong giangkon nga maoto ang manunubos, maoto si Jesus ang manluluwas, wa sad gyapon ka eskwela, pobre. So kini di ay Ginoo mga igsuon, kung niya na nis atong taliwala, himuon ta niyang pobre, himuon ta niyang kabos. Sige, lingay mong tupad ina gusto kang mukuyog ni mong Ginoo. Ingna timani ha, basta mukuyog kaniyang Ginoo, himuon gid kaniyang pobre, himuon kang kabos. Amo na si Maria ug si Jose, portig yung pobriha. Ang mga apostoles, pagkuyog nila ni Jesus, napobre gid silang tanan. Bisan gani si Saint Francis of Assisi, atong mga santos, nga pobre gyud kay ang sugo ni Kristo biyain ang tanan. Bulahan gyud mong mga kabos. Nya kay kita di man ta gustong mapobre. Unsa may resulta? Galisod tag kuyog sa Ginoo. Unya karon kay daghan naman kag mga dinato nga mga butang sama sa imong balay, imong kwarta, imong alahas, hasta gay nang imong gipanghidhid sa imong naong, gipangkolor sa imong buhok, dinato man na siya. Unsa may sunod na hitabo? Dili na ka malipayon nga tinud-anay. Unsa na may naani mo? Kahadlok, kabalaka o karatol. Usahay pagani, kasuko, kahiubos, self-pity.
depression o uban pa. Bugat na kayo mong gibati. Daghan kay kag problema, wa kay kalinaw. Dili na ka makaingon, nagmalipayon ang akong kalag, nagmalipayon ang akong kasing-kasing, bugat akong kasing-kasing, luya ang akong kalag. Aka na derong kasigig away nato nga mga politicians o mga leaders, purting mga datua, oy, syunan ka nang ila lang ganing mga rilo, milyon-milyon, rilo lang na. Napasilay kaugalingong eroplano, napasilay kaugalingong helikopter, naasilay kaugalingong mga barko, purtig yung mga datua. Pero way kalinaw na, siging ko anay, away. Siging pamakak, siging pamakak. Ngilingay mong tupad, yung na di ka bakakon. Di ka bakakon. Yung na. Sige yung pamakak ka na, bakak to the max. O niya, inig pamakak ni mo, lain na sang karatol, lain na sang ngaway kalinaw. Awa na dyan kay kalipay. Si Maria, kanunay nagtugan sa kamatuoran. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ingon diri, paglipay o katawhan sa Israel, kay anaa na sa inyong taliwala ang Ginoo. Tinuod gyud na mga igsoon, ni ana sa atong taliwala ang Ginoo, apan ang gusto sa Ginoo sama ni Maria atong pasudlon siya sa atong kasing-kasing. Unsaon man pagpasulod, higugmaa siya. Higugmaa ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, alagari ang labing ubos sa imong isig katao. Kay unsay imong buhaton ngadtos labing ubos, imo nang gibuhat nga rinako. Maunay pulong sa Ginoo. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ang ato rong simbahan, least kayo ang halin sa slots. Unsa man inyong alagaran, dili. Kusga. Oh, sige, daghan nagpalit og slot. Ingon ko ang atong MMHD, katong Mother Mary's Healing and Deliverance, kinahanglan unta to mahurot na tog palit karong May 31 kay iya girong pista ni Mama Mary, iya sad ning buwan kining Mayo. Pero wa man mahurot atong gibaligya 6,000 ra ka slots. Nya tag 1,000 per slot. Ang atong halin as of yesterday 935 paman, wa kabot 1,000, naapay 5,065 ka slots. Pero bisan paman ani, magpasalamat kita sa Ginoo. Pakpakan nato ang namalit nato og Mother Mary's Healing and Deliverance. Daghan kay ta karon og mga pamaagi nga magsigit tag pangitag healing and deliverance. The best healer and the best deliverer nga mupawagtang sa yawa sa tong kasing-kasing og kinabuhi, mao gyud si Mama Mary. Kay ngano man si Mama Mary og si Jesus nagkuyog kanunay. Mao bitaw si Mama Mary nakalipay ni Isabel, kay pag-adto ni Mama Mary ni Isabel diha sa iyang taguangkan si Jesus. Nya sa wala pa mosuod si Jesus sa taguangkan ni Mama Mary, diha siya iyang kasing-kasing. Gihigugma na ni Mama Mary ang pulong sa Ginoo. Ang pulong nga wap-a magpakatao. Mautong sa iyang pagsigig higugma sa pulong sa Ginoo, ang pulong nahimog yung tao. Mao na siya kanindot ana. So palitag slot ha. Hotdon tani karong adlaw, imagine na pilagot ta kabuok. Sa ako pa lang YouTube subscribers, wa pa na ilabot sa mga viewers nato all over the world, kamong magsigig tan-aw. 192 na guna 1,000. Nya pila ray atong palitonon, 5,065 slots.
Mamalit lang ni karong adlaw tag sa kaslat. Kamong tanan nga minaw, palit mo ko sa kaslat, ipadangan ni sa atong GCash. Ang akong GCash dili na di masudlan. Ang buto kang Brad Loloy na lang tingali, Brad Bernardo o pampuno, no? Napakuno okay pa kuno kang Brad Loloy, kana Bernardo Jacobi. Mao na lang na okay nga GCash, pero sugod ugma, open na sad ning akong GCash. 500,000 may maximum ani kay bag-o naman sang adlaw sa sunod buwan ugma. Hangtod ugma, pamalit mo tag sa kaslat. Siya arog di ni mahurot 5,000 niya kitang tanan sobra tas 1 million. Siya arosad, no? Pero nga naman, tungod kay usahay, ang atong priority mao ang atong personal nga kalipay, ang atong self. Si Mama Mary, ang iyang priority mao ang others. Ang others, dili ang iyang self. Mao nang morisgo siya, muantos siya aron lang mahatagag serbisyo ang uban. Nya salamat sad sa namalit sa atong SBF dag. Ang atong SBF dag katong para sa atong kumbento nahalina na tag 23,247 ka slots, naapay 36,753 ka slots, tag 500 pesos ni. Unya nasa tay 16 slot challenge, tag 8,000 pesos per challenge, na nasa tay 38 ka 16 slot challenge. So ato sang pakpakan ang namalit aning atong SBF dag. Salamat kayo. Ya open pa sad atong DSAP na natay 197 ka slots sa DSAP katong tag 500,000 pesos. Kining akong gihisgutan nga para sa atong simbahan mao ni ang tinuod nga makalipay. Na iniingon ako pader nagdepresyon gyud ko. Sud na sa hapit mo 10 years. Pero sa sige na kong paminaw sa imong humili, nya sige sa kong palit slot almost every week. Tagsa-tagsa lang hinoon kuno ka slot, nawagtang ang iyang depression. Mao nang ingon siya, ako na gining i-commit pader. Every week mo palit na gyud kog slot. Nako, yahaya ni niya. Unyag balikan kas depression. Mupalit pa ka di na. Og panalitan ba ikaw ba? Nawai mong depression, ayo na ka. Nya humanda yon, i-commit na ka, Lord, magsige na jud kog palit og slot. Nya nibalik man. Mupalit pa ka di na. The more nga mupalit ka. The more nga mupalit. Kaya nga naman, naayo gikas una nga panagsar ka palit, karon ibalik. Naraman ang antidote, ang pagpaambit sa tanan. Mao na nindot kaayo ang modeling ni Maria. Nindot sad kaayo ang epekto sa nagsunod ni Mama Mary. Ako nisugod kog kaila ni Mama Mary, mga 11 years old, naapil ko sa Legion of Mary. Nya gikan ato hangtod karon Legion of Mary gyud ko. Yes, na ako'y daghang sala, daghang mga ana-ana sa kinabuhi, pero usa lagi akong gikuptan. Murabag nagkupot kog pisi nga nitabok kog sapa na kusog kaing baha nga magsigi og ana-ana pero wa gyud mamuhi ni Mama Mary. Daghan sa kong panahon nga failures ko sa akong mga commitments, pero naagyo ko gakupot ni Mama Mary. And with that, makaingon gyud ko karon ang akong kasing-kasing nagmalipayon diha sa Dios nga akong manluluwas. Nga naman, magtan-aw lang ko ninyo daan, lipay na kay ko, labi na ginigpalit ninyong slot, postan, murag muulpot akong kinabuhi. Kanang mo ari dire niya magpa-picture, pader, manabya migpalit dito. Oh, sige, picture ta pagkanindota. Pero kana magsigig pa picture o niya iguman wa gigipalit. Makaingon lang sa ko, hopefully next time. Di ba? Di na ang akong kalipay nga unsay gihatag nga rin ako, unsay gihatag nga rin ako. Dili na ang ako unsay gihatag ngadto sa simbahan
pinaagi kanako. Kana mga slat-slat bisag 1 centavo wa man jud koy gikuha ana para magina sa simbahan. Mao ra ginay akong ikapanghambog ika proud of kay hasta ako mopalit man sa kog slat. Manguha na noon ko diha, palit man gani kog slat para gina sa simbahan. Ang ako ra yung kwaon, ang ako ra yung stipend di sad tanan. Siguro mga 5% lang sa akong stipend, akong kwaon para sa akong personal. Nya dili pa gina nako personal kay ako nang ipanghatag-hatag ngadto sa angayng hatagan. Kana bitang mo adto kog pista, imbitaron ko. Magdaan na lang yung ko daag mga sinsiyo, 20, 50, tag 100. Nga naman, kay magpunsisok dayon ng mga mangandila o kanang maninda ng kuan, ikakita. Padirsyano, gamay kay mighalin. Tuan na, sugod naghatag, magpunsisok dayon. Inighuman, hiyos dayon akong gida. Tigong na sad, hinon, panagsara man na. Kana bang imbitaron kong pista, muluoy sa kuan ng mga ndila in town. Ato manginan pinangga sila kay munas ginhawa, di ra bagit taon na manimba kadaghanan ana nila. Kay kuan kay na sila busy kay sig pamaligya. Ila sa nang pamaagi makalipay. So mga igsoon, ang kalibutan karon gihasi sa yawa. Buntugo nato ang yawa, pinaagi sa pag-alagaray sa usag-usa, kuyog ni Kristo, kuyog sa mahal nga Birhen Maria.